Siyam ka mga balay ug pipila ka mga establisimento ang nasunog sa Cagayan de Oro City. Usa ka residente ang samdan human natagakan og debris sa nasunog nga balay. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Uy, dako na kaayo! Sa video sa usa ka netizen, pakita nga ginalamoy sa kalayo kining usa ka panimalay sa barangay 20 sa Cagayan de Oro City pasado alas 8 sa buntag adlawng Huwebes. Paspas nga gilamoy sa kalayo ang kasikbit nga panimalay niini. Lakip usa ka boarding house nga gipanag-iyahan sa pamilyang Diaz. Sumala ni Dante Diaz usa sa mga nasunugan nga aduna sila'y nadungog nga kusog nga buto. Una miulbo ang kalayo. Aso pa, kusog king aso. O dili mo murag ang sunog naay didto sa luyo nag-una nga portion o wala pag-atubang sa moa ba. Kung tingalan nami kay wala na sunog na kung Paspas kaya kalayo sir? aspas kayo. Sumala sa Bureau of Fire Protection nga gama sa light materials ang mga balay nga gipalibutan sa mga establishmento. Naglisod sab kuno ang mga bumbero pagsulod sa lugar tungod sa kapiot sa dalan. Samdan ang usa ka residente human natagakan sa mga nasunog nga debris. Hinuon luwas na kini. Nakata siya og second degree burn sa duha ka sa both shoulders niya. Then napo siya blisters siyang left na arm. Sa maong insidente, ug daw ang siyam ka panimalay. Lakip ang usa ka duha ka andana nga boarding house. Nadamay sab ang pipila ka mga establishmento sama sa mga kananan, pharmacy ug sari-sari store. Gibana-bana ang mukabat sa 23 million pesos ang danyo sa sunog. Samtang wala pa man hingpit nga napalong ang sunog sa barangay 20. Laing alarma na sab ang natigayon sa Divisoria sa barangay 9. Sa investigasyon, nag-overheat nga water pump ug aircon sa usa ka patigayon ang hinungdan sa kalayo. Hinuon paspas nga napalong sa tigdumala sa building ang kalayo. Duha ka bumbero ang gikatahong na kuryentihan apan luwas na sa makuyaw nga kahimtang. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.